ko sa paghinulsol sa dili pa ang pagkumpisan. O Diyos ko, nagabasol ako sa tibuok kong kasing-kasing. Kay nakasala ako kanimo. O gidungtan ko na ang tanan kong mga sala. Tungod kay nahadlok ako nga mapildi ko ang langit ug mahiagom sa impyerno. Apan labaw sa tanan, tungod kay nakasala ako kanimo nga labing maayo ug angay nga higugmaon, labi sa nga tanan. Nagtapat ako nga malig-on na tinabangan sa imong grasya. Magkumpisan ako sa akong mga sala, maghimo penitensya, magbag-o sa akong kinabuhi. Amen.